Mga senior citizens sa Dakbayan sa Sugbo makadawat na sa ilang financial assistance sugod karong April 25. Matud ni Mayor Edgardo Labella nga ang mga barangay opisyal na ang muhatod sa tag 2,000 pesos nga financial assistance aron mapabilin gihapon ang social distancing. Sa pagkakaroon adunay 82,000 ka mga senior citizens sa Dakbayan sa Sugbo. Kuyugan sila sa mga kawani sa Department of Social Welfare and Services, pipila sa mga department heads, kapulisan ug kasundaluhan ug kay ibalay-balay ang paghatod hinungdan nga gilantawan nga mulanat gayud ug kapin usa ka semana una mahatod sa tanan. Dili na mahinayon ang i-cash card tungod sa kataas sa proseso ug kadako sa magasto sa Dakbayan. Ang muhangyo ko sa atong mga senior citizen nga tungod lagi aning coronavirus COVID-19 mo antos na tagyutay ato bitaw nang i-distribute pero delikado manggod mga senior citizen pareho nato nga magpundok ta sa usa ka lugar crowded kaayo